balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umubatik ko sa aking batikoson. O Pati Arbonong Jr. O Bernie Bitok Bitok. Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa
makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining at home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dayat sa aking nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. O Pati Arbonong Jr., o Bernie Bitok,
3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubog kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Good morning! Alas 6:53 atong oras, Enero 27, Miyerkules. Pinautaw ko na mo, Enero Niese. Na ito, Reñero. May buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Luzon, may buntag Pilipinas, may buntag world, may buntag universe, may buntag sa mga gabayk-bayk diha sa tanang gamatan, nasa inyong mga kusina, mga ginang, mga ginoo. Good morning kayong tanan. Hinaot ka na kamo sa maayo nga kahimtang nini nga buntaga. Ilabi ito padulong sila mga opisina o katong uban nga kapamahaw pa. Salamat kay inyo kami ginaubanan karong buntaga. Good morning ka na itong tanan. Kinihan niyo sulugon sa kanginan na Art Bonhoc Jr. O siyempre ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Good morning ka na itong tanan. Good morning. It's another day, ilang araw na lang, humana ang January. This is the 27th day of the 365 days of the year. Grabe ang kwintahay. Tang uban karon na nag-countdown para Valentine's Day kay pa February naman sa. Unta karong Valentine's Day na may mga kadet. Kanang PMA cadet, PNPA cadet. Wala, social distancing man daw ta. Wala, dagang kay Mag-PPA nagbulag. lang mo. Dagay nagbulag ron. Walay Valentine's Day karong mga panahona. So, kumusta labi na sa itong mga online sellers? Kumusta Ay! ka mong tanan? Aha. Unya, kinailan, kan di ba mag-online ba, no? Natingalan ako ninyo, ha? Na maligya lang sudan. Ha? Gabra. Ang magbuot man ka, Art. Naay ka ng namaligya o ka ng mga siumay. Picture. Ay. Kung saan mo yun na yung gimaligya? Namaligya ukay-ukay. Oh. Tapos, ang atubangan murag gatuwad. Oh. Ana, Purma kayo. murag ka ng, unsa? Sa tinudalay lang, ha? Sa tinudalay lang. Kami isip amahan nga namin mga anak ng mga babae. Naunsa naman tao, nung ano yung nga naman nakabastos na yung mga sininan ninyo. Tagpila man na. Unya, nangutara dahil na, anong ginainita man ninyo nga, kamo na yung mga laki, paghimog mo na. Agitistingan bitaw na ako rito nga na ako kahintihan nga nagdala pong sudan mo. May angay. Di, dawato itong kamatuoran nga. Labi naging nga ni online. Online is now visual magigyapon sa god. Pero kung mag-wish. Pero hotel. Magbutang ka sa front desk o bating na ganahan ka masulat ng hotel, ha? Depende. Buta to, ang parlor. Tama to bang si mo dito, si Manix. Ganahan ka magpa-facial. Ganahan ka magpagwapa. Ano ba na? Parehar gyapon na sa mamaligya ka. Basically, mo bitang uban mangitag yung play. Mo bitang mo dagan ko sa kong party list, nga pangit party list. Kaya tig panalipod aning mga pangit. Pero kung mga YouTube, kanina lang ha. Sa mga vlogging. Naiuban ni palit nag-drone. Na malit nagmahalon nga kamera. Editing pa imo, nag-hire pa. Gipatuyok-tuyok, banana. 5 views ra. 5 views ra. Pero katong Samsung ra. Ay, naglaba ra. Naglaba. Cellphone ra gamit. Nga Samsung mo yun. Hamis. Halos nakitang nipol at nal. Ay, 1 million views. Nakakwarta pa. Nakakwarta pa. O karon sa inyong lugar ta karon patas ba na? Karo. Mga kagahi, amo nang gihisot-isgutan diri kay. Di pa ko nauman. Mo ni ang ato pangutana. Wa pa ko naman kaning TikTok kagayard. TikTok. Ang TikTok dili na siya sa dance step. Di ay sus na ako nakita nga grabe mo sayaw. Perfect. Pero 2 views lang. 2 views. Pero kato di kabalo, pero grabe mo uyog. Grabe mo uyog. Nag-alala raw. Uyog kayo. Nag-alala raw. Left. Right. 5 million views. 5 million views. Sa ako pangutanan ninyo mga kagahi, ani. Seryoso ka nga pangutanan. Seryoso na makaangat ni sa ekonomiya sa This nasod. involves national security. Correct. Ang ato pangutana karong adlaw. Dapat bang magbra lang yun kung mamaligya online aron mahalinan? Oo, tubag. Importante na. Tungod kay mao ka na ang gitawag nga marketing strategy.
tama. Dili. Uwi na kay kana. Sumala ni Bishop Antonio Ledesma. Oh. Di na siya mayo. Bastos ka na! Ikatulo, Unsay buot pa sa butan. so depende kung ukas ang yutot sa Jumo Melang. Depende kung dako ba ang imong yutot. Depende sa kadako, kaya kung magbrabrasag ka tapos hip-hop niya tanahon. Tubag na mo diya. Kuan, Attorney Milber Yorte, tubag na mo. Attorney Alfred Gacion, tubag na mo. Suya lang mo, kay Tap-tap gagmay ang inyo. Abilianosa, tubag na mo. RJ Yakapin, tubag na mo. RJ. Oh. Tubag na. Si Brian Lucky Noble, tubag na mo. Dapat bang magbra lang yun kung mamaligya online aron mahalinan? Ha? Tubag. Marketing strategy lagi na. Pagubo mo inyo ang gusto mo. De, mas maayo ni ato ni pagkaistoryahan. Ha? Kamong mga taga City Hall, tubag na mo. Mga kongresista, tubag na mo. Aron nga ato kini nga madesisyonan. Kung kini ang ngayon. Karon, kung iyon ana, kumudaog gani ning oo unya. Sugod unyang gabi sa imuhang kuan, Bitok-Bitok University. Pagbra na po. Magbra na ka magstorya. Buhatong ko na unya. Magbra. Bra lang yun. Bra. Atong testingan kung saka ba ang views. Kung mag-viral gani ka, pagka buntag sa gahi ni Bay, magbra na po ka. Tama. Buhatong ko noon yung gabi. Atong tanaw ng comparison na. At tanaon niya. Tama, gwapo na. Mag-experiment ko ano yung gabi sa akong live. Matagabi, live mo ko sa akong Facebook po. Oy, uga, tayo I-try pa na sa, dito sa Kabanglasan, Bukidnon, heavy equipment gisunog sa mga sospetsadong NPA na po. Ha? Testingan na itong tawag si Mayor Rinante Inocando kung unsa katong hitabo ato. Nga gisunog. Ha? Pila ka heavy equipment ba to? Pila talang kabuok? Ha? Mga itag-abinan. Actually, kagahapon tumutong gitawagan din nato siya mo na. Adi-other day pa. Medyo mo na busy si Mayor. Unang atong gitry karon og contact, yung man siya nga tawagi lang may og try kay medyo grabe ang mga meeting daw karon adlaw. Nasadtaan ni mga basing na po yung gipangayo ani. Tapos Oy, by the way ha, katudeng mga nagtanaw karon online. Ayaw kalimti sa pag-like ha o follow sa among Facebook page Gahi ni Bay, Bitok-Bitok University. O siyempre, sa mga naminaw karon sa radyo sa 93.5, dili pa karat imong signal pagpadulong ni Mudri? Di man? Okay. Depende na kayo sa kay made in Israel man kuto. Okay. Ang Department of Environment and Natural Resources dunay pahayag kagahapon sumala ni Secretary Roy Simato nga ang tanang open dam sites, ang tanang basurahan nga kanang karaan nga abli lang diha nyo ginatambak labi na sa mga munisipyo o mga probinsya o mga syudad. Pagasirahan na kini kay makadaot kini sa kinaiyahan. Kanang pasabutan na kanang yuta lang. Tagi dampak lang ang mga basura kanina mo na iyang pasabot. Kay kani manggong sa sanitary landfill. Una, gitawag ka na nga sanitary, no? Meaning, kinahanglan yun na siya nga maayo ang pagkalabay. Kini manggong mga basura, no? Pag imo na ilabay, mga dugta ka na. O yan, naa ka na siya mga duga. Ha? Karon, kung wala kay gibutang ni mo diha nga HDP, kung high density polyethylene, kanang mga baga bitaw nga murag guma nga nasa ilawom. Di na basta-basta nga, di na po trapal lang. Para dili mo abot dito sa ilaw, maapektuhan ang mga tubig nga naa sa ilawom sa yuta. Di kini makahilo. Unya, naa na siya ka ng wastewater nga catcher, liquid waste catcher. Okay. Unya, dapat ready na po na siya for wastewater treatment. Kay kana manggod kung walay sakto ing ana, siyempre ang mga Wag to na sa mga sapa. Musunop. Wag to na sa mga balon. Wag to na sa mga aquifer kanang mga tubig nga naa sa ilawom sa yuta nga diha gina mao na ang source ato mga ilim nun. Ha? Karon ipasira na kana. So kinahanglan
Tapos, so dapat na yung mga standards ana na standard ana. nga magbuhat tag mga yung ana na kuan. Unya kini nga Mortar Masters. Ha, kana. Kani Mortar Masters and Construction nga company. Muhimo na sila og mga sanitary landfill. Nga kanang world class gyud. Good morning nimo diha Engineer Paul og kang Noble Noed Briones. O kang Aji Santos. Mo ba nang giingon nila na dapat din nagi din sa murag butanganan no na pag dito sa basura dili mo adto ang mga kuan, ang mga duga. Mga duga. Tapos muadto na dito sa usa ka wastewater nga box. Oo. Dako po na mga uban na tag usa ka hektarya dito magto. Kato pwede nimo to ma-recycle panghimo number 1 sa fertilizer. Mawala ang mga poison na. Kabalo si Engineer Paul ana sa Mortar Masters. Kabalo. Master sila na. So kung naamoy nahibalaan nga gusto mo mag-put up o kaugalingon yung dump site niya, isa pa, naikwarta sa basura. So ang kana mga sikbit ninyo nga walay mga landfill, pwede na diya sa inyo magpahimo. Ha? Pareanang sa alubihin. Magpahimo sila kaugalingon lang sanitary landfill. Apan kinahanglan nga eksperto, di lang ng konsultant nga waday kabalo. Ha? Daghan mga na di sa mga munisipyo ro, konsultant ko ani kabalo mi ani. Dili dapat kani sa Mortar Masters ang usa sa mga engineers anak nila dito gyud na siya na kanang exposed gyud na siya usa na siya sa mga project engineers dito sa Switzerland. Kabalo ka ang ilang sanitary landfill dito, ha? Park ang dating park. Wow, sosyal. Ano man? Kaya naa naman diha ang kanang mga recycling area. So dili na pala ng murag baho nga dating kanang murag Smoky Mountain dili. So gwapo tan-aon. Nindo tan-aon. Tapos dili pa madaot ang kinaiyahan. Dili madaot ang kinaiyahan. Ang Mortar Masters kaya ni ana. O kung gusto mo nga masayad labot ni ana, pwede ninyo direktamente kontakon ang gahi ni Bay. Kay isa ka na sa ato ang mga industrial partners. Ang Mortar Masters. Napo na sila yung mga equipment nga world class nga mao'y pang trabaho alang sa sanitary landfill. Correct. Oo. So atangin nyo na ha. Talking about kini nga sa bakuna. Ang Pasig City becomes the first local government unit nga dunay aprobadong vaccination plan. Lakas si Vico Soto, si Mayor Soto. Mayor Vico. Ikaw sa ni siya ni Vice Mayor Suman. Ano man napin man yun? Ano na? Lakas kayo siya. Oga ato usab nga tistingin yung tawag si Attorney Egay Uy. Ato ni istoryahan kaning road clearing. Oo, kaya nga validation kaning sa Hapsay Dalan Task Force sa Cagayan de Oro City. Kay dati naman gininaay nga ni sa DILG nga circulation, di ba? Medyo kabing kinaratihay. So karon abis yun nila gikalimtan na kaya ang uban siguro nagbalik na sad. So karon nagmeeting na pod kay nako. Attorney Egay Oy atong kuanon. I-try na to kay siyempre nanapon ni ang Hapsay Dalan Task Force chaired by Oliver Ehipto. Nagsugod na po na sila gibuhat si na Engineer coordination meeting. Ready si Engineer Ehipto na lang kung di ma-contact ato ni pag-iskutan kay ngano man. Kay dire diya magud kasagaran nga magbangi. Unya magpagahi-gahi. Unya siyempre nya musukol. Unya pugso na lang sila bit-bit dito sa patrol car dahil sa kapulisan. Unya inunday nga giyatakan ang among tawhanong katungod. Kana. Iyon ani ni siya mga kagahi, ha? Una, atong giila nga dunay panginabuhian diya daplin sa kalsada. Apan dakong problema na kini kung ang kalsada mismo inyo nang giokupa. So, ang kalsada para ni sa tanan katawhan. Dili dapat diya pagkaparkingan, dili diya dapat butangan og tindahan. Karon muguot naman ta. Unya, naturalmente lamang nga trabaho siguro sa lokal nga gobyerno nga limpyon ang mga dalan kay una traffic na kaayo. Nya dili maayo na pagalantawon. Unya ang mga basura nagkalat na po diya sa kalsada. Unya paghawa ninyo na pagkagabi ang mga basura nangabilin ra. So unfair po ni sa katong mga lehitimo nga mga negosyante
nga naay kaugalingong pwesto gayod gabayan Tinuod. sila diya gyud Tinuod. mismo sa mga establishmento. Mo man siya na ilang mulo biya sa tilad na ilang Oo. gagay. At nga kan kami garinta mi dito. Kami garinte, Oh, sila wala. Sila wala. Tapos ang mga tao sad dito di pun mo palit dito sa kuan kay diri ra kay duol ra man. Duol ra. Diri ra sa dalan. Oo. Munang tanan diya tanan sa dalan magkon. Oh. Magtapok. So, usa ka na sa mga butang nga kinahanglan yun nga you have to meet halfway. Mas maayo siguro nga magkanda mananghid ka mo sa kanang lokal nga gobyerno nga ma'am sir mamaligya mi. Kung street vendor ka, kinahanglan na alang yung luna para sa imuha. Sa tulad bitaw no. Tong dati ba nga napa ko'y kananan. Ito bang na-shutdown po ba? Abi ba itong pagtuon na to, kung nasa dalan mas barato, Oh. di ba naman na ito mentality mo, hindi ka mo ito sa sulod, kaya dira ko, kaya naraskid kaya mas barato. Kabalo ba ka kagahi art? Oh. Nga mas barato pag gyapon ang nasa sulod o diya sa second floor sa merkado kaysa diya ka sa mga Sa gawas. Oo. Sa tinudanay lang. Ana. O ato lang gina ninyo. Okay. So at least atong tawagan, i-try natin nila kung unsa ba ning mga clearing operation nga buhaton. Oy. O kung clearing ni kailangan pa ba ni clearance? Oy, tayo masa. Gusto ba ka mong muuswag ang kinabuhi? ah. Ha? Kung gusto nyo muuswag ang kinabuhi, gipahibalo sa Philippine Charity Sweepstakes Office Ah. nga niabot na sa 200 million pesos ang Wow! Pila? 200 million. Sus! Unsay imong himuon Juan kung naa kay 200 million? Amazing ko diretso ano. Ha? Mahawa sa Pilipinas, wala na tayo kuan diri. Staff. Wala tay TD. Wala tayo TD diri, technical director diri. Kung mo Wala. daw si Juan. Taya daw paborusan So, diretso si Emily sa Gunson. Dili oy. 12 ka buk. Mali gani siya. Pag daog daw niya, Ah. hawa dayon siya. So, nabilin si Emily. Ay, buntag ni mo de Emily. Ha? Ano nga, mahawa na ta. Oh. Mahawa tas balay, ano? Di ba? Asam ta padulong, bahala ka. Asa ka padulong, basta kay pahawa na. O ganing tak na ato makauban si kisa ato makauban si Antonio Resma. Ha? Si Antonio Resma Jr. nga nangunay gyud niini nga clearing operations dia sa kadalaran sa Cagayan de Oro. Good morning, Gahi Bay, Antonio Resma Jr. sir. Yes, Sir Art, Sir Bernie, mayong buntag mga kagaya. Good morning! Sir, kumusta na ninyo ang kaning road clearing operation kaning Hapsay dalan. oo. Yes, Bert, actually, padayon tanong, actually, gahapon, dito sa may Gusa, uban si Barangay Kapitan Marlon Tabak. Kaya lagi, ato yan is evaluation na sa mga barangay. Kaya nagsugod atong road clearing operations November 16, 2020, no? Kaya ipadayon naman ang ato ang road clearing ginagi sa DILG. Kaya naundang man niya itong March 2020 tungkol sa pandemya. Nanay order balik ang DILG nga resume na as of November 16, 2020. And ang strategy na to rin sa Cagayan de Oro, Bern, atong gibuhat is dito na to empower ang atong mga barangay, no? Kaya sila mismo po, dimanduan man sila sa DILG nga mag-conduct sa ilang katulingan nga barangay road clearing operations. Now, karon doon na nga to ang gitawag na evaluation sa DILG. Kita po din sa city, nangunay na po ta o evaluate, kitabangan na to atong mga barangay. Kaya posible ani, naiuban dyan nga medyo gahit gid kayo, no? Nga dili gid magpatuo sa barangay, mo nang naana po ang city para mo-assist. Pero, atong road clearing operations, unsay kinahimo ninyo Mr. Resma sir, kining mga gapagahi gyud diya sa dalan nga di gyud mo hawa. well, una sa tanan kita gid ato ipasabot magyud. Dungan ta sa pagpasabot sa Unya kung di gyud mo sabot, kung di gyud mo sabot. Kung dili gyud sila magkuan after sa atong mga notices suman nato pasabot, kita na gid personally o ang atong team na gid manggaguba sa maong mga structures Sir Art, no? Mao nang ginadakop city composite dakpon road gyud sila. clearing team. Dakpon gyud ni sila ang nana kung magpagahi pag yun. Laay uban nga katug yung dahil kayo, so pwede sa sila pasakaan og kaso, no? Kay lagi dili man na ilahang propiedad ilang gigamitan gitukuran sa mga structures. Alright. So posible sa sila magatubang ana og mga kaso. Sir, unsa man gyud actually gyud ang atong gikuan karon nga clearing Ang tumong, unsa ni? Unsa man ni kanang along the highway ba ni? Unsa nga mga klase Tanan nga nga mga mga dalan? kalsada, barangay road, ba city ni? road, O, provincial road, ana. Klase-klase ni sa Art of Burn kay lagi naay mga barangay roads na makita, ma-identify sa atong mga barangay officials
napoy city, napoy national roads, napoy mga municipal roads, no? So klase-klase ni siya, magaling ato gina-empower po nato mga barangay officials yun na sila mo'y mag-identify kay ato man ang gi-acknowledge nga sila mas kabalo sila sa ilang area sa mga priority pod nga areas kay ato po nang gi-acceptar nga dili man ni siya nato diretso nga mahurot na nato tanan, no? Kay lagi napatas pandemya ang ato pong mga personahe limitado sa and dako gigayo mo nang among tumong tingwa di ang paibalo di sa mga kaigsunan nga nakabalo naman ta kung dili na atuwa ang property nga itong gitukuran sa itong mga tindahan, sa itong mga extension, kita mismo ta voluntaryo na lang nga maguba, no? Isip tabang po sa itong gobyerno. Mr. Resma, sir. Yes, sir. Mr. Resma, sir. Kining direktiba sa DLG, nationwide kini. O ang tanan nga mga LGU, gitagaan og kanang direktiba, sugo, gikan sa DILG mismo, nasyonal, nga kinahanglan, limpyohon, mahimong hapsay ang tanang kadalanan. Tama? Yes, sir. Mismo si Presidente Duterte yun ang nagsugo niya ni and gitagi lugar sa atong DILG. Kaning karon. Hala, di na pwede mahilabtan kay kang kapitan na or kang konsyal na. Tama. Walay santo-santo ang himuon sa kanang inyong hapsay dalan task force. Wala tayo ginapili, Sir Art. Actually, in fact, sa atong first round, yun na ginato ang mga structures sa government to, na iban mga barangay nga outpost, na iban nga MRF, kay lagi kita dapat sa gobyerno ihimplo dapat sa katawhan po. Sir, Kaya na nga itong pag-implementarani. I'm sure, dili lang ni mga building, sir. What if ka ng mga nagparking, na yung mga ELP, na yung mga kon? Kana, sir, Apil na. badlungon ba nag-appeal, sir? Yes, apil na sa Sir Bern, no? Kay atong RTA, actually, taliwala sa pandemya, wala man sila nagunong sa ilang upside down operation gapon. Natay dealing operation, pero ang atong gi-resume karong November 15, tanin ang mga obstruction git na gitawag na to immovable, no? Mga building na. Pero katong mga movable, okay. mga parking, padayon to siya, wala na kunong ato Bern o Sir Art. Okay, mensahe nimo sa tanan nga mga naadi sa kadalanan nga kinahanglan may mong hapsay ang ato ang mga tanang agianan nga kini alang sa masakyanan ug sa mga katawhan nga lumabayay, mamaktasay. Yes, una sa tanan, salamat sa inyong programa and of course sa atong panawagan sa atong mga kaigsuonan, no? Tuminsahe nga hinauta sa ilang kooperasyon ng pagsabot sa atong hapsay dalan nga programa. Atong ibalik na sa atong katawhan ang paggamit sa atong dalan o para sa sakyanan o sa atong pedestrian para sa katawhan. Pinagi na dito sa pagkinabangay atong makuha ni siya makabot ang atong mga maong maayo nga programa. Daghang salamat Sir Bern o Sir Art na ibuntag. Last na lang, Sir Antonio, sir. Nauso mo Yes, karon sir. sa online, sir, nga gabra. What if ang kanang tigbugaw, sir, gabra pod, sir? Kaya ba kaya? Kaya ba na, sir? Kaya. Kaya tayo. Pero delikado hadlok na. Daghang salamat Antonio Resma Jr. sa CDO Disiplina Muna Advocacy o Hapsay Dalan Task Force. Imagine nimo ang maghangyo ana bi. What if lang? What if kung ang nagkuan dia nakabrara pod? Oy, sir. Pakiguba. Sir, kanang noon na sir. Nilapas man mo, sir. Tapos buak kayo ana. Sir. Ang problema ano ba pagkaugma nilahusig sa dalan kay para balikan na puti. Ay na. Sir. Ato nga di na nato ni kubong para mabahing mo siya. Alas 7:15 na natong mga gahi nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang atong gahi nga balita hatod kato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. The best kayo kini makagahi kamo-kamo. I-search sa gula ninyo. Grabe kini ka power nga vitamin C. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Mapalit na kini dire sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental sa halos tanang mga butika, parmasya sa CDO o Miss Or. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Gahi nga balita. Giposil patay ang usa ka lalaki sud sa ilang panimalay sa barangay Nuclarin, Bansalan, Davao del Sur. Biktima si Jeff Frentisio nga nagluto og panihapon niadto tungura. Gitrace na sa kapulisan ang motibo sa wa pa may lang suspect. Dead on the spot ang usa ka motorista tungod sa pagpabuto sa usa ka o tungod sa pagbuto
sa usa ka bomba sa Barangay South Upi, Maguindanao. Ang biktima si Albert de los Santos nga nakamotorsiklo. Sa investigasyon, usa ka improvised explosive device kon IED ang gibutas karsada sa wa pa may ilang mga suspect. Distansya pasad ang checkpoint sa lugar busa way otoridad nga nakamatikod sa mao nga bomba. Patay ang magtiayon tungkol sa aksidente sa National Highway sa Hitago, Misamis Oriental na ilang mga biktima nga sila Azinet o Chito Zoilon. Sa investigasyon, ihatod unta sa bana ang asawa para sa iyang duty sa lungsod sa Lagindingan pasado alas 4 sa kadlawon. Sakay sa motorsiklo ang magtiayon diha nakapaslak sila sa nakapark nga 10-wheeler truck sa dalan. Patay sa sunog ang usa ka Canadian national sa Barangay Bugo, Cagayan de Oro City. Ang 69 anyos nga biktima nga si Joseph William Morley Tweedy. Sa investigasyon, posibleng nahinanok ang biktima dihang miulbo ang sunog. Arestado ang usa ka kanhi barangay kapitan tungod sa kasong pagpatay sa Paniran, Sibuco, Zamboanga del Norte. Suspect Felix Samputan Manduso gidakop pinaagi sa usa ka orden di aresto. Way piyansa batok kaniya. Napugos pag-uli ang usa ka karnaper sa hikawat ng motorsiklo sa Marawi City. Kini human nagpatabang ang biktima sa usa ka radio group sa syudad. Suma sa kapulisan, posibleng nahadlok ang karnaper kay napindutan kini sa maong radio group nga dunay 2,000 miyembro. Kung asa gisikwat sa maong karnaper ang motor, dito sa gyapon giuli ang kinawat nga motor. Nauli man tuod ang motor, apan wa masapni ang karnaper sa motor. At least giuli. Basi di ganan sa model. Di man imo nga model. Hadlok na isumpo. Pag yun siya, iuli na dito, hindi na mo nga model akong ganahan. Alas 7:19, Enero 27. Ano na po ang Vuelta ni Art? Kauban ang 3-time Golden Dove awardee, Mr. Art Bonhoc Jr. Good morning sa tanang mga junior. Hatod kini ka nato sa Cherry C. Vuelta. Hatod sa power nga vitamina. Calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Cherry C. Sa COVID makapalikay, sa atong lawas makapapiskay. Ang vitamina nga gi-endorso mismo sa ato ang doktora nga gwapa. Good morning kanimo, Doc Cheryl Bularon. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Ana-anak kini karon sa mga botiga o mga pharmacy. Ina lang, Cherry C katong kamo-kamo extract and zinc. Sa tanang motorista, palihog amping sa karsada. Matag biyahe, pag-amping taon permi. Ilabi na ninyo mga nakamotor lamang. Ayaw taon pakusog og dagan. Bahalag igo lang ang dinaganan, basta mo abot nga luwas sa imong adtuan. Kasagaran sa mga disgrasya, mga driver manggod puwerting parasa. Na kung magpadagan, murag sa kalsada, sila ang tag-iya. Aron balikin ang mga aksidente, timan ang road courtesy. Respetuhon ang mga tsuper nga gabiyahe, aron di mabalaka ang atong nabilin nga family. Apan bisan kung kita mainampingon, doon na gyud gyapoy mga angay pitulon. Daghang mga drive nga buriyog, doon na po'y gamaniho nga hubog. Aron sa kanal o bangin di mahug. Ayaw pog drive kung ikaw makatug. Aron di madamay ang mga sumakayay ug di makaperwisyo, di makaaray. Sa pagmaneho kita dapat magmabinantayon. Aron di kita bastang makatubang sa naong ni kamatayon. Maylag ikaw lang lagi ang maangin sa imong kadanghag. Kung saon na lang, kung mandamay kapag laing kalag. Time. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso.
Sabroso chocolate, Camigan's finest chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate, Camigan's finest chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate, Camigan's finest chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate, Camigan's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Kami mo dayag sa aking nadahigon Umabatikos sa aking batikoson Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok Kainibay Kainibay Kahi sa balita Kahi sa kalingawan Balik diri sa gahi ni Bay ka mamagyapon ng Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O inyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Balikan sa nato tong poll question of the day. Kailangan ba yun nga magbra lang ta? Nga mamaligya para mahalinan ta? Ang ningon og oo. 22% oo, dapat magbra para maaliwala sa pananaw. Pero ingon ang kunsa, mga asawa sa pulis. Ingon, 31% dili. Jesus. Oh, Jesus, dili. Jesus. Ana. Oh, labi na to, ani palag, kusog ni pala taga-kukpo. Tagakok po. di na mayo, di na mayo. Asawas ko po, dili. Oh. Ginoo ko. Oh. Pero ingon ang mga taga-bumbiro, Ang 47% ingon, depende. kung siya ang mong shotoy, Kung okas ang yutot sa Jomo. Kung dako daw ang yutot, okay ra po daw mo lagi sa bagay. Isot kaya na ipa-display kung gamay di ay. alright, karon atong pagkaisgutan ang peace and order sa Cagayan de Oro City. Kung magmater ra bagyod kung dako bagtot. Peace and order ang atong istoryahan karon. Atong gi samok-samok karon mismo ang city director sa Kokpo. Oh, Cagayan de Oro City Police Office. Yes. Wailain ang pinakapogi. Nagbilin ba tagbiramak sa yan eh? Nalimtan niyo ba? Mo Ha? to lain yang naong sa imo Daan ko pala gatanaw. ginalimtan. Ako matong gisuksok gamay nga boss pero kabalo ko boss gahi pag yung ka boss pero mas musamot pag yun ni boss. Kaban na to si Police Colonel Henry Dampal. Ang Boss, City good Director morning. sa Kokpo. Good morning. Good Colonel Sir. morning. Good morning, Sir Art, and good morning, Sir Bernie. Good morning sa Maulam sa tani. Kana- Kasirta kana- sa City Director. Kana nga tingog palang gahi burn ba? Ay, bugto ang bra. Oh. Good morning. Sir, unahon nato itong katong duha ka pulis bitaw nga sunod-sunod nga gipusil patay. Ha? Katong sa Cagayan de Oro, no? Nya in broad daylight pa to. Correct. Oo, sayon ana. Kaning una sir ba? Wala ba to nakaapekto sa kinatibuk-an nga kahusay ug kalinaw sa Cagayan de Oro? Kato nga insidente? Ato lang ito makonsider, Sir Art, na isolated cases, no? Wala man gito nag-represent sa or naka-disrupt sa atong kahusay kalinaw. So far, Cagayan de Oro still generally peaceful. In fact, sa among conference, first conference, command conference sa Tapalagan na itong naging semana, ato mang nakita during our presentation, no, nga ang atong crime volume here in Cagayan de Oro, doon ay pagkunhod siguro tungod po sa atong situation karon kining sa COVID na considering na there are limited movements ang atong
sa atong mga kigsuunan ug usapod we have secured all our 5 control points here in Cagayan de Oro. So but sa kinatibuk-an doon nagay pagkunhod sa atong Sa mga krimen. kriminalidad no sa crime volume sa Cagayan de Oro. Compared Balikan na to the same to. period last year. Balikan na to, Kernel. Katong nahitabo nga pagpusil sa duha ka pulis. Nakuha na ba yung motibo ato or unsa gyud? Or nahibalaan ba nyo kinsay nagpaluyo ni adto, sir? Sa pagkakaroon na usa na nga nahimong kuan nato no puzzle nato padayon gyapon ang atong pangalap sa mga information backtracking ta sa mga CCTV footages ug mo ni isang challenge po sa atong mga investigators. Pero sir, dili man to taga Cagayan de Oro, no? Mga na-assign lang man to diri sa CDO, tama ba? Kato siya dili to siya based sa iyang records, dili to siya from Cagayan de Oro sa atong nabaw-an at taga Miss O kato siya. Og kato nga time na detail lang to siya sa Cagayan de Oro considering daghang kitag mga deployments sa aning atong COVID. So man na siya nga ang regional headquarters nag-augment sa ato og uban mga personnel para nga maka-assist po sa atong mga personnel sa Pugpo. Di po to pareha ato burn nga pareha tong sa itong pare ba sa balay-balay ba nga gi-issue nga to na pusilan kay Chickboy. Kay Chickboy. Basig, nahimong po ning dahilan nga, nahimong single mom mo sa kakuhan. Wala po yung mga anak, sir, nga mga anggulo, sir. Dili pa nato makuan tanan no, atong gi-explore tanan nga mga possible para ma-establish ang motibo. Kaya especially nga kato siya as you mention kanina nga dili man siya taga dinhi. Unya nakataon lang nga diha siya na-assign sa regional headquarters and further details sa ato para lang maka-assist po sa atong mga personnel din sa Cagayan de Oro. Alright. Sir, pandemic karon sir. Unsay mga changes sa atong mga police operations, sir? Challenging ba gyapon, Labi na sir? sa mga health protocol. Oo, may nga na ron, sir. Napapagyapoy dagha madakpan gyapon kay maglakaw-lakaw da sa kadalalan nga walay face mask or face shield. Or kanang mismo ilang police operation nila nga pagkuan sir nga ni pandemic na say challenge anak karon sir sa kapulisan. Actually dako gyud nga ano challenge sa amo ug nagid ang rest sa atong kapulisan. In fact last year do natay more than 30. So almost 40 na ning atong nagpositive sa ano sa virus. So kini siya mga nagpatuod nga do na gyud high risk gyud ang atong mga kapulisan being one of the frontliners. Ana lang like for instance kining mag-enforce ta or na magdakop dili kailangan gyud nga imo gina siya nga awira no or usahay gani magupod. Then kining sa atong mga stations open man siya 24 hours from 10 to time. So unsaon nyo pagdakop kernel kundi pwede tuod gunita no? Ana kay na social distancing. Mura na lang you are under arrest. Itaas ang kamot. Ispriyansa na mo alcohol. Pagmas daghan na kay procedure. Magi na siya. Actually namantay mga namantay mga PPEs nga gi-issue pod sa City Hall. Pero dili gid siya inapos there are situations nga malikay dili gid siya ma-observe no labi wala na kay time ba nga magsuot mo tanawon kung magukod ta di kadagan ang pulis magsuot ka dong imong PPEs di kadagan mabilin gyud ka so kana but despite ani nga mga kini nga mga dilemma pero nag-accomplish gyapon ta. In fact for the past year in 2020 we have in drug operations alone now we have arrested more than 1,300 individuals. So so far ang Kokpo mo ay pinaka-highest in terms of operations and arrest and recoveries of illegal drugs. Kita nang una sa entire region no? So kana nagmatuod nga ang commitment and devotion of our personnel on the ground nga wala kita ni kanang ni dagan sa mga hagit of enforcements.
Grabe gyapon Kernel kining drugs ba diri sa kuano. Wala ba gyapon na matino sa intelligence community kung asa ni gagikan kay for sure dili na kana mga gikan sa Cagayan de Oro, gikan kana sa gawas. Actually doon na tayo ginahimo nga regular workshop, no. Dili lang ni siya nga ginilang sa street level lang nga itong ginatanaw. Ito na siya mga fusion of information with other units. Doon na po yung mga operations sa like doon na yung mga cases sa ato nga nayato na nga dakpan after we receive information from other units, especially like natay information from Iligan or information from Lanao. Dini sa ato ga-operate. Kung atong tanaw na Cagayan de Oro sa City of Convergence na lang kita kuan dinhi mga exits and entrances 5 ka buok, no? Compared to other cities nga duha ra gid ilang batayan tulo. Okay. And then siguro sa kadako sa atong syudad with a population 2015 nga survey, we have almost 700,000 population residents of Cagayan de Oro. So katong last na survey wala man ta kakuha data ato, but at one given time madouble ni siya, no? Kini siya nga number madouble, ma-triple. So just imagine inani kadako ang atong idil in Cagayan de Oro, and then Cagayan de Oro is open. So dili gid malikayan usahay kay dili man gid nato totally ma-contain kining pagpayuhot sa drugs, but we have tried our best na maka-accomplish ta niini. Og bisan pa ang dili man lang gyud ang enforcement alone may makahimong sulbad niini, no, kun dili kailangan po ni siya sa mga atong mga kaigsuonan mo fight against drugs, no? Diya sa pamilya. Kung atong tanaw na Sir Art, ang pamilya, if you have 5 members in the family, pero ang reality atong makita karon nga gani doon na pagay problema, no? Na pagay mga members of the family na later part na lang may bawaan sa parents ng ilang anak na involved sa drugs. So inani siya ka problema, no? Dapat how much more nga atong kapulisan pila lang ang ratio. So of the so many things nga atong ginahimo, isa lang ning part kining atong drug enforcement. So dako kayong scope sa atong mandate, no? And then di gini siya makaya maingon ta nga ang enforcement lang, ang kapulisan lang mo another law enforcement agencies ang mga sulbat sa mga problema, kundi this is a shared responsibility. Magsugod gid unta sa pamilya. That's why sa ato karon do natay mga awareness programs na maabot kita sa grassroots para gid nga ma-feel o ma-realize atong pagsuunan o unsa gining evil nga gidala aning aning drugs as daghan naman kaayo nga mga kinabuhi, daghan na kaayo nga mga pangandoy, nagaguba. Tama. Pamilya nga naguba. Regardless unsay imong status sa komunidad. Probe na kaayo daghan na kay guba kining drugs. So unta kini ato ning tabangan, no? While sa amo nga part wala man ta nagkulang o wala pod mi ni dagan sa mga responsibility. We will continue to do more, no? So as akong giingon na ang Kukpo has recorded the highest so far numbers of arrests in terms of operations, in terms of sa recoveries of drugs. Pero ngayon ko sa kumataw, this is not enough. Dako pa kayo ang challenge, we have to do more. Alright. Okay, sir, last na lang kaniya ko, sir, ha? Tinood ba ni sir nga nalipay daw mga asawa sa pulis karon kay wanay basta-basta makabisita daw sa mga police station, labi na ka ng mga naka-miniskirt tungod sa pandemic. Tinood ba ni sir? Kini wala man siguro Sir Bern bawal, no? Kay wala gibawal. Wala gibawal. So pwede ka po mabisita, sir? Siguro ang pagpahimang, no, dito pa sa Panimalay, no? Ato mga kapulisan, just like any mga individuals, siguro sayad ko nga kita kay mga bana man tanong. Importa mo lakaw kay mahinoan na siguro sa asawa. Ano mga panugon, no? Pero atong i-control o ibawal nga mo na, marag violation na siya.
Mr. Bern, okay, doon na may mga... Nganong na-inekto dito nga nakaminis ka? Violation ka na kundi pasudlon. Nalay. Kernel, na pa sa kaning agapadayan ng kaning clearing operation hapsay dalan operation karon sa syudad. Tibok nasod kini nga mando sa DILG. So far ba wala ba gapang sukol-sukol diya sa diyang kamo gapang demolish uban sa local government? So far, when we started our implementation, of course, with the task force Hapsay Dalan of Cagayan de Oro City, we've been very supportive no to the task force, member man kita ni ini. Og so far wala man tayo na encounter. At the start doon ay mga resistance, but sa karon doon na may pagtaas po nga pagsabot sa atong mga kaigsunan. Siguro isa lang nga problema, dili ka pod lalim kung ikaw na gid mo ingtong dano nga ikaw ipapahawa nga wala gid kay mabalhinan niya murag lisod gyud una-unaon no, pero siguro it's high time for us sa atong maigsuonan nga kabalo na magita una unsay mga consequences niya at the first place dili maginaato o panahon nga kana i-reclaim sa gobyerno, especially nga doon na standing order to clear our roads. Siguro mo cooperate na lang punta no, mo cooperate lang ta kay makahimo mapunta sa problema po diya sa kadalanan. Mahimo mapunta nga hazard diya sa kadalanan. Gani man nalipay ganita ni Sir Art na kuano kanang doon na tayo presidente nga grabe gid kayo ka kuan sa iyang desisyon ba. Sa dugay na po nga panahon lisod diya po nato mahilabtan yung mga tao nga nakuan kay daghan kayo mga considerations, but siguro panahon na gyud karon nga unta atong tabangan no, dili lang sa task force, dili lang sa NGO, kundi ang komunidad mo cooperate kay dili man siya para lang sa isa, para man sa ato tanan. Alright. So, Kernel, imong mensahe sa katawhan sa Cagayan de Oro o sa kinatibuk-ang puwersa sa Cagayan de Oro City Police Office? Ako lang padayon nga panawagan sa itong mag-igsuunan, especially nga napamanggit ta aning sitwasyon kini nga pandemya no. Our fight against COVID is not yet over no. Napagyod in fact ga-increase pagyod matag adlaw kung maminaw ta sa news makita ato pang madunggan pa lagi nga ever increasing ang numbers of affected. So that means nga this is real nya dagan pa nga kinabuhi pod maapektuhan. We're not exempted to this. Ako lang panawagan sa mga igsuunan nga mo submit, mo cooperate sa mga initiative nga gihimo sa atong lokal nga pamagamahanan sa nasudnon nga pamagamahanan para po nga for our safety and protection. Alright. Sa atong mga igsuunan sa dinhi sa Bukpo atong gihangyo nga magpadayon lang gyapon no sa akong gingay na we have to do more. Daghan pa ang atong buluhaton. Dili ta magkumpiyansa kung sa especially nga namang kita permi sa vulnerable ta permi in all forms of threats including this virus. So unta pod mga muyo po ta sa labaw kahitasan nga kanang i-preserve gud atong mga kinabuhi o atong pamilya para pod makapadayon pa ta sa atong serbisyo. Sir, thank you very much. Daghang kayong salamat, Police Colonel Henry Dampal, ang City Director sa Cagayan de Oro City Police Office. Mabuhay mo, sir. Thank you, sir. Thank you. Ako tara siya. Murabutan yun na, Colonel. Kay mga kahitas. Sus, nakalimot day ko day. Ang ko nga, sir, pwede hulma na inyong uniform, sir? Ano naman? Kanay lang uniform, gwapo ka na i-collateral salon. Uniform pa lang, approve na diretso. 7:41, kung mangyahak mo, sunod na. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe yun kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax.
hustong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili akong maskama. Kung sa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Thank you so much, thank you, thank you. Thank you, Neressa. Sado? Ang gungmangyak natin ay atid sa atin ang Biramax Capsule! Miramax, Miramax, Miramax. Ang Biramax Capsule ay mo kabalaka. Birthday cute ka lang. Wa ni side effects kay 100% herbal ni siya. Miramax. Nindot kay ni mga kagahi. Ang balakas. Proven and tested. Ang kagana. Na day one time nga di siya mo salir kung hubog kayo ka. Miramax, Miramax. Kung hubog kayo ka, way polos kay makatulog ra gyapon ka. Ayaw ko niyo sulti nga Bern, may maging sa pagtuni mo sa amo diri tigulang kay kailangan yung may og Biramax ha. Garbo na lang ninyo do. Kaninyo mga angkol, mga uyuan, mga tiyo, mga amahan, mga 30, 40 taon ng edad, mugahay palagi. Pero ang problema, busy kayo, naigipang trabaho, kapoy. Mo nang pag-uli, wa na, magluya na, wa na din polos. Mo na akong giingon. Busa magpatabang na dayon sa Biramax Capsule. Max gahi, max lami. Ha? FDA approved ta, mga kagahi. Ang good news ani, kung nangita mo sa Biramax, adto lang mo sa Save All Pharmacy. Save All Pharmacy? Diat bang sa Provincial Hospital? Og napod siya sa Oro Parmasya og Parmasya Oro. Gibali-bali ra man ano? Miramax. Oro Parmasya og Parmasya Oro. Sa ilang mga branches. Igna diha nga asa tong giingon diri ni Bernie nga Biramax capsule be? Ay kalimti Biramax. Bira to the max. Miramax, Miramax, Miramax. Og syempre, Finest chocolate. mahilig ba ka og sikwate? Pare sa inyong mga kakanin, uban pa every morning. Kabalo na mo kung say angay. Palit na mo sa tabliya nga purely made from pure cacao. Sabroso chocolate. Sabroso. Mo na yung alami ba? Sabroso. Available na ni sa tanan mga pharmacy, sa tanan mga department stores. Tingnan ninyo nga asa tong Sabroso chocolate. Alright? Si Kwate, Camigan's Finest Chocolate, Sabroso Chocolate. Brings you closer. Ito na po ang ating celebrity taxi driver, Lito Inglesero. Mahirap talaga maging heartthrob. Nangita computer, comporter mo to? Sa'yo, Preto? Oo. Wrong spelling to? Wrong spelling. Comporter, dili computer. Sabi na ko, mo na to siya. Good morning, brother. By the way, good morning sa Intanan, to all the listeners, to all the taxi drivers listening right now. Yes, The good morning. 93.5 in your radio set in your car. Thank you very much. Brad, naging sa mo, na kay kalok-alike nga, doha ka buka kalok-alike. Una, katong rapper bitaw ba? Si Shernan. Ha? Shernan. Nakita na ka nakita si Shernan? Shernan, no. I-google rago na ba yung Shernan para makita si Lito. Nakita na kumugi din mong naong, Brad. Shernan. Dalawa ka ng Shernan nga picture diya nga rapper. Nawa. Ikaw na oh. Ipagawas na na sa kuan. Parihag yung naong nga gyud. Tapos, kapariya po daw kag naong ni, kisa ka na ng si bis kasi kalimot na itong katabi ng magkanta-kanta bitaw nga lay ang lyrics okay ugma na lang na ako ng assignment
Before ipagawas ng naong ni Sir Nan, tapos comment din below kung pareha na siyang naong. Ito muna ang inspiring, ang Litos Quote of the Day. Help people even when you know they can't help you back. Ano siya daw? Di mo ka mo respeto mga kama o period. Nabalik ka mo. Awan na kama na. Again. Tro. Help people even when you know they can't help you back. Sige daw, be. Help people Pagtabang sa mga tao, even when you know they can't help you back. bisag wala ka nakabalo, na nagtabang sa imong likod. Help you back, man. Sa bagay, ang atubangan is frontman. Oh, front. And likod, back. Baka nakabantay, nga na din nagtabang sa imong likod. Huwag hinungdan mga... Na-download niyo Brad ng picture din. Tanaw na ninyo kung pareha pag-yung naong Brad. Awata din Brad. Kada kang ginag-comment sa atong netizen nga pareha gidaw mugdagway ani niya. Sige daw be. Awata. Dol gamay mong naong sa kamera. Ana. Pareha gid, mao gid nagwaya. Smoking ang gula, Oy! Photocopy. Naon sa man ni bypass operation. Sige. Ay, ito na, simulan na natin ang sumpay sa tunggong mangyak serye. Kagay Bernie o kagay Lito. Third hard, Bernie in the hard, Lito. Bisan pa man og naburusan ang akong kalibin nga si Osang. I don't know what... Even if my live-in partner just pregnant another boy. Wala gyapon ko nakipagbulag ni Osang ug ako gyapon siyang gipabilin sa balay. I did not break the relationship but stay at home with Osang. Lain mga nag-ilungo di lain pa rin siya. Kanang anggol ba mas pareha kag naong ana. Ilong rin siya ato. Mas kuan ka nang anaong. Ang iyang ilong kung nabali pa na ubay bangag hubag. Juicy pa ka. Tungod kay love na ko si Osang. And because of love of Osang, martir lang gihapon ko og nasa sa balay. But there's a martyr in my life. Ipasok ko trong naong ni Lito bi. Naro. Yan, mo gid. Mo gyud naong nga Brad. Ikaw gina Brad sa way pagdado. Now. Okay ngani ang naitabo. This is the starting of Love Life. Gano'n ni Batana, duha pa lang kabulang kapanipa naman. Ato akong paminahon lang ha. Paminaw ganyan to. Ano, daddy daw. Ha? Daddy. Oh, grabe, 2 months pa lang. Daddy, ano siya? 2 months pa lang. Nag-order siya Sila lang. paminaw tanaw. Tingnan labi ko ani kay dako kay ni siya kanang 2 months pa lang dako na kuntian ay. Ha? Paminaw Idot galing dapit to. Ay utot ra di ay. Panuhot nando natapok lang. Unsa man ako ni nga schedule ni ko magpa-prenatal. Mag-check up. Check up to niya. Nay kwarta na 20 mil dire 20 mil. 20 mil. Ayun no eh. Di para mamalit ka daan og mga gamit sa bata. Kabulok ka Noel. Di mo ko kakailangan gud na ikaw gimugastuan ni tanan gud. Kaya sa tinunan na ilang, dili ba ikaw ang amahan ani ha? Maulot ani mo ba? Okay naman sa ako nga, gidawat ko na mo ani nga panimalay. Ay kabala ka ako. Ako'y bahala na ako ang nabitang sunod. Kaning 20 mil ang parinatal ka mo rag 1.5 raman. Ha? Prenatal? Mas tira ni mo eh. Prenatal? Bata na'y natal. Sanay natal. Kabalo ka Noel. Wag ko magdaho nga imo pag ikong dawat pagbalik ba?
Basta ako wala na ako nagkinanglan ng kuan pa. Gidawat na ako ang imong pagkasayop kay you are the people of the world. There's not a perfect. Unsa? Not a perfect ba? Pero wagin ko magdaom ani nga. Bisan pa magibinuangan ta nga bisan pa manaburo ko sa lain pero napagyapo ka wili mo sa lasak. Ay naghilak ba kay ang bata ana ba mapiktuhan? Maangol-angol na siya pagawas. Basta may daddy, basta mag-ana na paggawa sa bata. Daddy. Ayaw pala bigilak kay mapiktuhan ang bata ay kalawi. Pero goal kay ko. Kung pwede pala na ako balikan tong gabi o na nga nibalibad ko. Ay na, don't Wag cry. ko mag-down ato nga yan mga bayot. Magito kong kauban. Uy, usang, don't crying, usang. Pasaylo ang ko. Pero ay kabalaka, tamay mong giingon. Imo naman ang sunod. Ako na sunod, usang. Ay kabalaka na. Pero kabalo ka, bisag boros ko. Kailangan ba ko galing mo na paligya. Kailangan di po ko mag-change oil. Ha? Kailangan di po ko mag-change oil. Saan ba change oil na naman? Pero ambot ba may sila nga di daw ko dapat tirahon kay makakaspa daw sa bata. Tinuod ba na? Basig na ilubi ang yung ulo. Pahutan to si Imyat kung tinuod ba na. Makakaspa daw na tinuod na. Tinuod man daw. Ang ba? Pero ay kabalakan Noel. Bisan pa man og nanak ko'y gibit-bit diri. Bangila naman na nagunan. Ha? Bangila naman. Mao ba? Basig mapurma pa ako ang kamot iyang ulo. Sa bagay, di pa man siya ni makadaot kay 2 months pa man. Makatabang daw na siya. Mao ba? Para lirang bata mo gawas kay makahawid. Hinahinaya ko ha. Sige. Before ta magpa-prenatal. Ang unlan. Pwede, ha? Ang unlan. Kuha ang unlan, bi. Aman. Basta sa ubos, oh. Kanang duldul kay gay-gay. Kanang duldul, kanang. Higtanan sa mga buwang. Kanang ibangil ka na para kuhan kay ka. Oh, Kani. Ay, sa wa pa ko kayo nung magtambal. Nagabiramax ka? Ay, sa inon sa ako itong biramax. Kang agad. Uy, ayaw imong babulgam. Ang imong dila po imong gahian na. Ayaw, sapo-sapat to na diritso. Dito na nagtulon. Diretso tulong. Tanawa kong dila gito skig. Hinahinaya. Kani. Hinahinay sa ba? Kani. Hinay galing. Asa ko magsugod? Hinay. Kana. Hinanay ra, slowly. Noel. Slowly lang, Noel. Usang. Noel. Usang. Noel. Noel. Usang. Wala tayo kong oras, Noel. Paspasin na, Noel. Noel, paspasin na, Noel. Usang. Noel. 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 Nakaanak na randam. Nakuhaan. Usa ka way hinungdan na po na eksena ang naitabo sa Gudmang Biyaha. Gidawat na nako, mga kagahi. Gibadlong nako sa akong mga ginikanan, sa akong mga amigo, nganong nagpakatanga ko, nganong gidawat na ako si Usang bisag naburos na siya. Apan wa ko'y el. Wa ko'y labot sa ilang giistorya, basta ang ako nga dili mawala si Usang sa kuha. Kay tungod kay naigugma ko niya. Kainibay, kahit sa balita, kahit sa talingawan. Hoy! Be! Kailangan ba yun nakabra lang basta mamaligya sa online para mahalinan? Ingon ang oo, pila? 26%. Oo! Para alami kaya mong pagpalit. Ang dili. 29% in sila nga dili. Ay, Ginoo ko, Jesus. Pero kung depende sa Kadakon. shoot, So depende kung uka siyang YouTube sa IS na nagjuligya sa online. 45% mga manyakis po mong dagat. I-try na ko na unyang gabi kung mutaas ba akong rating niya, magbrara ko niya. Saka ito ba kanin ni Juan? Neil Kiblat Bonbon Monreal. Good morning niyo dia. Good morning. Rona Saloper. Clifford Mihila. Ha? Andagway ni Lito.
Maogi daw. Maogi no, tanawag ng tabitaw ka. Ay, good morning dia sa akong mama. Nag-usapil sa sa shout out niyo niya Kapitan Anita Bonhoc diya sa Barangay 36-D sa Davao City. Madam! Good morning. Good morning. Noel Dael Naparan Jr. Siyam kabulang gibuntis pero paggawas ang naong puros wala. Lainaw. Si puros wala? Malo daing ang ato ang registered midwife diya sa syudad. Gatan-aw ang mga midwife nato ron. Ay, kalami. May Labi nang kinamo alima. Prenatal. Prenatal, oh. May mualima ng mga midwife. May mualima. Oo, si Ma'am Joy Martinez, garimay na to, basig ma-overtime daw ta. Ala. Eltop Caravan sa Ingog City License to Comprehensive own National and High School. possess firearm. January 28 to 29. Ugma, hantod Biyernes. Mga taga-Ingog City, katunay mga firearms diya. O, muna na nga chance, sila na yung nagpadol. Pangitalan ninyo ang, unsa diya, gwapo na gahi pa, nga si Major Neri. Sir! Morning ni mula, sir. Hello, de ko na kang Architect Franklin Saplot. O kang Architect Chupa o kang Architect Pidoy, I miss you all, ha? O sa tanan mga member sa Peace and Order Group sa Westwoods Village. Kulba, mi bay. May ako may lamig sugod, ani. Unya, pagkahuman. Gikapoy na, gilain na sigbadlong sa mga homeowners. Nawara ba ni sweldo? Oy, blind man, good morning nimo diya. Ha? Good morning diya. Good morning sa inyo diha. Again, paki-subscribe sa among YouTube channel, Gahi ni Bay. Paki-share po ani, paki-invite sa tanan para labi na to mga OFW kato nasa gawas. Ina sila nga subaya kini aron nga sila makakutlo og mga impormasyon ug kalingawan sa matag adlaw bisan pa man layo sila sa ilang pamilya. Correct. Wala tayo kung panahon magkita-kita na po kita ugma pohon susamang takna susamang istasyon timaning ang katawan nga dunay gahig baruganan may tampong kalambuan sa atong katilingban kini ang iyong sulugon sa kahanginan Art Bonhoc Jr. Good morning sa akong airpads dyan nga si Eugene Esparcia Sr. o sa akong mama nga si Osang Rosana Esparcia. Inumdumi nga ang bana nga gahi sa uban din nagyan muli nga kini si Bertie Bitok-Bitok. O kini ang Gahi ni Bay! Kami mo dayag sa aking nga dahigon Umabati ko sa aking batikuson Oh, Bati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok Gahi ni Bay Gahi sa balita Gahi sa kalingawan Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like